Gidala na sa COMELEC ang satellite registration sa mga lagyong barangay sa 3rd District sa Davao City. Kini aron dili na mo biyahe pa og lagyo ang mga buot magparehistro sa mong distrito alang sa 2025 midterm elections. Anang report ni Argil, relator. Tulo ka bulan una matapos ang voter registration sa September 30 alang sa 2025 midterm election sa sunod tuig. Halos kada adlaw na nga nagapahigayon ang COMELEC 3rd District sa Davao City og satellite registration sa mga lagyong barangay sa maong distrito. Adlawng Miyerkules, gipahigayon ang satellite registration sa barangay Baganihan. Ani dako kay ning tabang ni dili na maglisod ang katawhan nga maadto pa nga mo travel pa. Balik pa, magkabinaan pa, nya di pa yun sa maristo dito, gumikan sa kadaghan. Busa, wala gayud gipalampas sa mga residente nga magparehistro. Sanglit dool na kanila ang registration venue. Mas maayo Kaya para dire na dyan may mag-rehistro, di na dito sa magsaysay. Anaa sa 82 kilometers ang gilayon o kapinton kulang 2 ka oras ang biyahion. Gikan dinhi sa Barangay Baganihan, Marilog District, Davao City. Depende pa gayud sa gilayon sa sitio. Paingon na ngadto sa COMELEC office sa downtown Davao. Busa, dakong tabang matud pa nga gidala na sa COMELEC ang ilang serbisyo dinhi sa mismong barangay aron nga dili na mo biyahe og layo pa ang mga residente aron lang makaparehistro. Sumala sa COMELEC, sagad sa mga hagit sa pagparehistro sa mga bukirong bahin, mao ang maglahi-lahi og pangalan ang mga residente ug ang kakulangon sa mga identification card. So ngayon, inaalaw naman ni COMELEC na ang barangay certificate. Buti na lang na ang barangay nato diri. Anaa sa 30,000 ka mga botante sa ikatulong distrito sa Davao City ang deactivated na ang status. Buta nga, apason sa COMELEC nga ma-reactivate. Kumpara kasi nung last first quarter ng registration, halos 5,000 lang ang registration namin. Ngayon, hindi pa tapos ang registration. Almost 20K na yung nagpa-register sa amin. Dunay satellite registration sa June 27 sa Barangay Eden, June 28 sa Barangay Inayangan ug June 29 sa Barangay Daliaon Plantation. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.